Igsuon bulahan kadtong mga tao nga naningkamot sa pagtuman sa kabubuton sa Ginoo, kay inigabot sa panahon tagbawon gayud sila sa Ginoo. Adunay ganti nga ihatag ang Ginoo alang kanila. Mateo 5 versikulo 6. Bulahan kadtong naningkamot pagtuman sa kabubuton sa Dios, kay tagbawon niya sila. Mao kana ang pulong sa Dios igsuon nga nagdasig sa matag usa kanato, isip mga Kristohanon ug isip mga katawhan sa Dios, nga bulahan kadtong mga tawo nga naningkamot pag-ayo sa pagtuman sa kabubuton sa Dios, sa pagtuman sa mga buta nga makapahimuot sa Dios, tungod kay bisan maka-encounter sila og mga kasakit, bisan maka-encounter sila og mga pagsulay, bisan maka-encounter sila og mga persecution sa ilang isig katawo, apan nagsaad ang Ginoo igsuon nga nigabot sa panahon in the last days, tagbawon kita sa Dios, hatagan kita sa ganti nga angay gayud kanato. Moabot ka na nga panahon igsuon kung kita magmatinud-anon sa kanunay sa pagpahimuot sa Ginoo, magmatinud-anon kanunay sa pagbuhat sa mga butang nga ayon sa iyang kabubuton, matinud-anon kanunay sa pagdayeg ngadto kaniya ug sa pag-alagad ngadto kaniya. Maong igsuon padayon sa pagtuo nga gusto sa Dios sa atong kinabuhi, padayon sa pag-alagad ngadto kaniya, lig-una ang imong relasyon ngadto sa Dios aron imong maangkon ang saad sa Dios nga mao gayud ang katagbawan sa atong kalag. Amen. God bless sa tanan.